Maayong gabi Bohol ug sa tanang mga bulanon sa tibuok kalibutan, ani kita karon sa CPG Park para sa pagbukas sa Belen Contest para sa Kasadya Pasko sa Bohol 2019. Sumuunay kinahanglan na balita na His love and His mercy is una-una siguro nato bahan ni keep always taking lang ang purpose kung atong makita ini na ang ilang pagtuo o pagsayo sa salvation. He came here through His Son and nagpakatawo siya. So every time nga makakita ta sa mga 14 Belens nga ipadala diri sa ato ang mga nagka-tayang lungsod, we have to be reminded that this is really the celebration of Christmas. Special ta, natay kaugali mong kasaysayan, musika, mga balak, mga tradisyon, kultura, we give them a sense of their personhood, ang ilang pagkatao. And for that, na hinaot ta, they will never be lost. Di sila mawa, mabira sa ilang panaw. Whatever that journey will be, we will be behind our youth and our people. Pinaagi sa anang mga celebration like Kasadya, like our Belens, our traditions, our traditions. Mayong gabi kaninyong tanan from PSA. Unsa inyo ikasulti bahin sa Kasadya Belen Contest karong gabi una. Enjoy. Okay, so mga pasalamaton mig dako no nga gi-appeal mi sa invitation ni Governor, appeal mi sa mga national agencies, among sa national agencies, appeal mi sa invited. So niya mi karon kuan mi amo sukad ganiha pagsugod sa programa hangtod karon. Ani pa kami nang kuan hangtod mahuman. So witness mi sa opening sa Belen. Thank you Governor Artiap sa invitation. Especially nalipay mi nga nakasaksi kami sa pagsigag yun sa mga Belen, and then kanang nice kaayo tanawon kay this is our first time nga kanang national agency nga na-invite as event like this. First time namo na nakadong diri sa ingani na event diri sa ato as sa Bohol. So daghan kayo salamat og nalipay mi kaayo sa ingani na event na pakadakan ni Gov. Yeah. Pagdong gyud na mo diri, kami ga-expect nga everything is well prepared na. Then nanapin nga caterers nga nagandam. So especially kay bag-o na pud ang kuan CPG Park. So added pud siya. And the highlight jud ani karong adlaw is ang Belen gyud. So nga mo purpose nga gianhin namo. And additionally pud sa mua feature po sa mga sa LGU Maribok is ang among Belen. Then special mention po na mo ang Eskwela Atelier kay dili po ni mamahimong ingani kanindot ang amo ang Belen kung wala po sila. Nakabantay gyud ko nga nagkanindot gyud ang atong pagsiugda sa Pasko. And makita gyud akong efforts sa tanang LGUs, especially sa mga nangapil ani nga contest. Not only that, ang support po sa tanang Boholano which made this event, and of course ang tibuok Kasadya sa Pasko, very very successful and very loved by the Boholanos. Hopefully magpadayon ni siya nga kind of event, not only Christmas but sa tanan pang events nato. Kasadya! This is the first time to visit Christmas market in the Philippines, and I never expected there's so many Belen and many foods, and also some traditional basket and the raffia from the Bohol province. And I really enjoy shopping and eating and visiting the contest. Yeah, it's so nice. I bought this one Filipino traditional, very nice, and then I like this one. Ang dakong pasalamat kanatong tanan ilabi na sa ato ang governor sa labigan sa Bohol, Governor Yap sa iyang himo nga kani
pa-contest sa Belen. Ining atong gibuhi ang kanhi nga tradisyon sa ato ang mga katiguangan nga karon usahay nalimtan na sa itong mga kabataan. So, Merry Christmas ka na itong tanan and Happy New Year. Kuan yun, akong salamatan first and foremost sa labang pagkagahom nga. This is the first time nga na-appeal ko ani competition na kay primero po nga term mayor. Niya, we are working with kanang meager resources sa municipality Bilar because we are forecast municipality. Niya, we are not aware that yun ani day kanindot ang ato ang kanang kuanron sa ato ang Belen ang Dagon contest. Niya, mo na nga next time mo participate may event great mo saka amo ang participation kay ang among budget last year is gamay-gamay ra so next time di increase naman among budget, maybe we could compete with the other municipalities nga niya pa. So I would like to thank also Governor Artiap and provincial government for allowing us to participate and being supportive sa apong panginahanglan sa among lungsod. Akong giambitar ang among mga taga-lungsuranon nga Bilar nga mo tambong diri sa ato ang blend contest og Dagon kay alang ni sa ato ang preservation sa culture at the same time promotion sa ato ang mga kanang cultural heritage sa probinsya sa Bohol tungod kay mapakita nato sa tibuok kalibutan nga kita di ay dunay tay pagkasigarbo niya dun tay gitawag na nga rich culture nga atong ang ipasigarbo. Sa atong mga Boholanos nga niya sa probinsya o sa atong Hagnaanos nga niya sa Tagbilaran o ubang pa mga lugar, bibo kayo, kasadya kayo dinhi sa CPG compound. Lami ang mga panghitabo, colorful o meaningful. Daghan kayo ang nahimuot tungod lagi sa mga participation sa atong mga kaigsunan, no? Doon na kita'y 14 ka mga lungsod nga nihatag yun sa kusog nila nga suporta. Nagpasalamat me sa inisyatibo nga gihatag ni Governor Yap, inubanan sa mga aptik nga mga civil society organization. So, with that, Merry Christmas, congratulations to each and every Boholanos. Merry Christmas po. Akong kalipay na ako. So at least mutanaw ta sa atong palibot diri makita nato ang artistry ng mga Bulanon ha. Grabe ang ilahang artistry for all to see. Mao nga akong imbitahon ang tanan, palihog please. Bring your families, ang inyong mga loved ones, come and look at the tradition. This is passed down sa atong mga katigawangan pa hangtod karon. This is our tradition. Kini ang atong mga kaptangan, our culture. So please come and be enriched with all of these beautiful artworks. And nang hinaut ko nga maka-inspire, maka-inspire sa tanan. As I said, the important thing sa atong traditions is that it can give our youth and our people a sense of rootedness, a sense of identity. So in this very fast-paced world na kung asa abri na ang tanang katilingban sa usag-usa, di tamawa, bisan pa kung unsa ang musod sa paghunahuna, sa internet, sa atong mga kabatanunan, sa atong mga katawhan, they will know who they are. Di sila mabira sa ilahang panaw, a journey of success, a journey of fulfillment based on our faith. So please come to Kasadya 2019. Daghang salamat to everybody who made this a possibility. Daghang salamat kaninyong tanan. Kasadya!